Unsa naman yung panahon ron sa cellphone, sa TV, maparadyo. Ang balita bahin sa bagyo, linog, ug kining patay. Ang mas grabe jud ning patay. Uy, sus. Kapiya na jud mga tao, no? Nga di jud makuan mo patay jud. Luya in town. Paitang kinabuhi sa tao, mura na malang og hayop. Uy, sayo na malang kaayong kutloon ng kinabuhi. Sus. Huh? Kapiya, luya. Kaana na lang ta ba nga. Di na itong hibawan o kanus ata. Huwag sa nito. Di na hibawan o kanus ata tataman. So dapat samtang napat ang deres kalibutan, no? Maghimo na lang siya mga meaningful na buta nga. Makapa-inspire sa laing tao. Aron kung mawagtang ta, makaana po sila nga. Murag maluoy po sila nato. Aron, tita pasagdaan nga po. Basin madugta na tadiha. Huwag hipos na itong salbahis kita nga pagkatao. Kini, babi luoy at ang sus. Grabe, kipusil, oy. Grabe, kamusta naman ang tao ni? Ay, kita, loya. Yung kinabuhi sa tao, di nyo mabawag asar ako ito. Kuya ni may didali pa. Asa po karon si Mars, eh? Naata ko ibalita niya, basos makibaw siya ni balita lagi. So sigurado yung masyak siya. Kay kato mo silingan, nga si Juan. Sus, giila jud gibantog dito sa muang barangay. Wa ka pa ron ni Juan. Wala na sa mua. Nang lang yung laing dapit. Ako dito pangitaon si Mars. Uy, asa ka to siya, uy. Para makibaw siya ng balita. Mars, di kayo mapit. Ika jud akong tuyo, Mars. O sige, ginhawa sa. Ano naman, tuyo naman ako. Abin mo, Mars. Oh. Kahinom-dom ka to itong silingan nga si Juan. Ay po, uy, di may tabo makalimoy ko ato ni Juan, di ka to si Juan, sa itong lugar pantugan, kaya to siya kay ngano. Palahubog ka tong dako. Babairo pa dyan kaayo to. Yung dagkang pa dyan kayo to sa, asa na? Ika ka to sa tuntra. Kaya ngano, mas mahubog to, magmaon man to. Surungan man ang tibok, barangay ko, para manong, awan eh, manhingan, pati di pagkatalawanan. O, di para ko, paano nagkiskit bang ka ni Juan? Ino sa di mo, Mars, uy. Oo, sa nakalain. Si Juan ba din ato to laing lugar sa? Umawagan eh, kaya sa to ang lugar, wanted naman siya mo to nagpalayo. Si gabi ito di ko, Mars. Imo di ko ano mga yung tao, no? Si ba ka, Mars? Si Juan ba? Oh, lagi nga to lagi si Juan. Lagi. Gipatay, Juan! Gipatay! Ah, gipatay? Oh. Hala, looy agot ay maayong tao dito siya malag malangit to yahang ko ano kalang malag malangit to ay. Okay, klaro, Mars, uy. Hindi tinuod mo sa chita ina ang guna. Sa buhi pa ang tao salbahis kaayo na sa matas mga tao na once mamatay na moingon naman nga hala looy no sa malag malangit to siya. Nana ang gunagod karon nakabaw na ka.